Mabasa sa 1 San Pedro 5 bersikulo 8 nga nagaingon, pagmaligdong ug pagtukaw kay ang yawang inyong kabatok daw liyon nga nagangulob, nagalibot-libot, nangitag kinsay iyang lamyon. Mao na igsuon, bantay da kanunay kay ang yawa gyud libot gyud ang kalibutan nya prove gyud ni kay kana si Father Jiden usa na ka dako sa premier historian nga iya ginag-point out atong 1980 nga ang atong simbahan ron nasudla na og mga protestante, nalingkuran ng mga protestante. Mao na bantay ta sa mga panudlo nga di ta magsubay sa panudlo, sama sa panudlo sa mga protestante nga dili mga katolikong pagtulunan. Kay may timan-an nato ngayson nga ang Japan sugwan ay pari natong panahon na nagpabilin gyapon sila sa katolikong pagtuo ug mga pagtulunan. Mao na kay prove gyud na ra barong panahon na nga ang mga wa nay mga bag-o nga pari nga ang mga wali pareha nag protestante dili na katolikong pagtuo nya napay mga gipasad-pasad nila nga mga minister pataka lag wali dapat dili na sila pawalihon oy kay ang mga binunyagan dipinso ra gyud na siya bahin sa mga pagtulunan sa simbahan.